Nanya mata i-check mo. Check ko, di baboy ita kwa. Ni, darumurumor kanya na ni, o mayamanin ni. Nagbayad? Di ka naman i-check ko, di ka naman natin kayo umpay. Tapos di rabin, check ko malin kayo, at ta palang mit ni nga rumar. Sana all ay check. Apa? Magpera ta baboy ta check mo. Di kailangan nga rin nga malampasan. No, limampas nga eh. Sunod. Limampas ta nga nakaala. Sana all nga rood nga i-check na ti baboy na. Magpea ta baboy tayo may alaan pa ti may vitamins na. Winunyat ta samantalang na tao ki. Di man lang ma-check. Di man lang maigatahan ti vitamins na. Ano ti bagamon. Kailangan ko i-check at ano, maglampas dito, di malugi ano ka. Kaya mit sika, apay di ka malugi para kanya. Sabali kanyam. Ay madi ah. No, maglampas dito. Tapos no, nga na, kuha na ngagmayan, awalin. Ata, dakil pa iti maintenance na ita. Magano mamayan ata talaga. Malugi Kaya ka na ka. tao mo i-check. I-check. Mamumit ka, agpa-i-check. Check nga. Ni, magpaya ta baboy. Check mo nga, inalo daw. At ti siyempre ta, kung arod, at yung malugi, tanong ko i-check dito. Pag naglampas dito at pinagmayanan, hindi nga makaalan. Sana ulat tagarudin ah. Magpaya ta baboy ta, inalo daw mo nga kitain. Yabit ay siyempre Inalo daw mo nga i-check. Datao, mo nga i-check. Complete vitamins pa ata. Kasano na kasana itan di baboy ki. Ultimo vitamins ko din na pa'y mayaraan. na bakit? Sa baler tamit ti vitamins mo Una yun. Baboy lang. Puro baboy kamit nga. Luma ti baboy tayo tita nga kumit kita. Amin nga ta ras-rason mo. Puro Yala. baboy. Alam, Puro check mo deta baboy. Samantalang deta mo pa i-check me. i-check ko to Check mo nga, wani na mag-aanin. Yabit yatan bakit? Na mag-aanin. Tan namin yan ti vitamins ko nga men. At yung nga may nilak ti vitamins na tan alis tugmaya. O, kita man. O, di kasday ko mami ti tao. Kailangan. Kailangan ko mga min. No, agmaya ata, no, ira ang ti vitamins ta baboy. Ala, ang ti kwa. Kabalay mo, ano kwa. Ay ako, kamagaw-awat. Agmaya mo. Puro bit ata kasa, agmayamanin ata tinudukam nga manin ti vitamins nandi, agmayamanin. Gusto talaga bakit baboy? Sana all lang tagarugin. Kailangan na sustansya ti pakamod tatanong may nga dagos. Bagpay ta, baboy ta, ada vitamins na. Tuno kwa, gumatang ka mamit ti vitamins ko, tanong, maya na mamay. Kaya ata nga, galing nga puro ta baboy yung inaldawin. Mga lakto at ti vitamins mo na tamit nga kwa. Ang amang pengur, urayik nga kwa, i-check numit kaya, check samantala ata baboy inaldaw. Para ti madikat niya, man lang hindayin. Na pag selos met natin, pag selosa na ti baboy Kailangan natin may check at inaldaw ato, glablabaga pa ito parang